Lalo mo ito magsubo. Hello everyone! Tagaan na po nato og kahigayunan ng atong kaugalingon. Tagaan na to og reward. Dili lang kay sige lang taog trabaho. So tagaan na po nato og reward atong kaugalingon. Pinaagi sa pagpagwapa. Si Bisayang kulot niya ko. So magbinisaya ko. Kasi anak sila dili daw ko magtagalog. Kay Bisaya man daw ako content. Nga magbuot di sila. Saksak sinagon ko, di ba? Saksak punta mo ron. Pagwapa po oy. Mga friendship. O tanawa o. Mura pong kuan. Mura pong si kuan. Si Goku o si Gohan. Nag-transform na po. Pagwapa po ta. Ay, mga kagwapa o kagwafo. Pila mga pangit. Pero wala may pangit sa hinimo sa Ginoo. Kita tanan gwafo o gwafo. Sayang ba wala lang ko ikuan para mag-live. Napakuilod. Live ang tadayon ko ron. Shout out daw. 1 billion viewers. Diba gumay lang na? 90 lang na. May anong puna ko na sa anong wala ko. Bilang maputol lang lagi ha. Ang kuala ni. Ay ano man ako sa akong kuan. Sa akong YouTube channel. Shout out sa mga suki na ako sa talong. Suki sa akong negosyo. Please subscribe my YouTube channel, Bisayang Kulot. Subscribe po mo, oy. Di ba ta magdinaluay? Ayaw, gud mong pagingon, dili na ako i-subscribe si Bisayang Kulot. Dili ba inana, kay para makatabang po ta sa isig katao ba o natay maanuhan di ay. Matsakpatan di ay ta maluoy si Mama Mita. Mama Meta. Di kita karon sa Larry Salon sa Wing to Nabal. Kanto Kunil, Unhan, Wing to Nabal. Nabal sa division. Sa lugar. Ging. Ito nga pala yung pamangkin ko na gwapa. Single pa to. Gusto nyo kinsay gusto mga sawaan mga piyado sa mga sa mga padagatan. PM lang muna ako. Larry Salon mi karon. Nahiwi dai. Okay, tapos na po. Automatic. Asa nang ginoo na imbis na. Tapos na po ang pagkulay ko. O diba, wow na wow. I'm here in Larry Salon. Kung gusto nyo magpakulay, punta lang kayo dito sa address ni Diba? Sa address ni Diba? Conel Road. Conel Road di ay. Punta na po sa Tag-iya. Ay, mura na kong sigokog, siguhan, transform na ko ron.
Yung si kaon ito, sir. Balik lang, ina, balik. Siyempre, sumak isukli. Dili man ko na ano man ikalian ko. Kulang eh. Ano ini ko to wala na tay kang sukli. Bayad sa bukas. Wala pa ninahuman. Nabisita, oh. Hi, mga visitor. Ako mga visitor, ah. Ha? Wala. Sige na, magsunod lang ko ulit di kasi ito. Wala yung tagya, oh, naghigda-igda. Okay, way tulog. Walay tulog. Wala din na tulog. Abay muna, guys. Magtiwas pa kuan. Kaya din mo.